Ako G-Prox, magpinaloy na pug ko. Agay! Unsa na pug kahay pwede na ko imo ang trip karon no? Na ako'y dulaan. Pwede i-swap sa motor. Pwede po i-swap sa bike. Bike o motor? Ay, moto ko sa kalsada be kay basig unsay makita na ko dito basig pwede swapan ani. Dobe. Swap sa bike o motor. Swap sa bike o motor. Ay, diri ako magpaabot be kay basig nay mo agi nga chuy diri basig pwede na ko swapan ani. Dito ako umiihit peksyo. Oh, kahit na nagdurugo ang puso ko. Hala, nas G-Prox bay. Nagkanta-kanta, yabag kaayo. Lantakaon, de tane. May peksyo. Yate! Nung nataka, magkanardog yung saniti ka! Yabag kayo, ikaw lang no? Hilom dira, saba kayo. Wala! Nindot lagi na yung lataka, bay! Dako kayo! December na yun no? Kinaanan mo kayo lataka! Ay, uy, December na, gihimuan dali ka sa kong papa no. Nindot kayo na, ibog ka. Yate! May bay mo ha, bay! Lataka na! Ako, babulos na pang kids kayo! Di pa yun mabula, laina po dani oy. Ay, expire man siguro sa buwan na. Kabalo ko ano dot. Ay, how de kanin narto? Ayo habe, pero masako na imong lataka be. Oh, kabalo ko na. Oh, naro, kambyo sa tao. Ako ning ayuhon ha. Ay, atis, mahalo man din ni bay tag may tinoy be. Oy, mahalo na oy. Pag kids lang, kini mo mahalo. Boom. Agay, ate ka G-Prox sa pinabe. Ayaw na diha. Amin na be. Ayaw na diha. Boom. Nihilak si Nardo. Bye-bye. Kambyo na tao dulan. Wato na ko dito sa unahan. Kaya basig pwede na suwapan ng bike. Pagsikat yun yung G-Prox. Uy, naka-hijack na budog lantaka, bay. Iyati, nagabaan ko, bay. Unsay gi-hijack. Pero sagdi lang. Pwede na suwapan ng bike. Basig na yung nag-bike dito sa unahan daw, bay. Bike. Patay. Na akong kalaban nga iro. Kuha ni atakon be, kakusok aning lantaka siya rog dili siya mabungol ani. Karon lang kang iruwa ka. Hinshot juga. Nakabalusan ko sa iro ni Arki bay. Karon, ang amo na pud ako ang balusan be. Arki, pakita sa ako ah. Murag na asir to diri si Arki ba kay diri mo to treasure atong niagi oh. Arki, pakita. Arki, pakita sa ako ah. Wala man si Arki diri sila ang babuyan bay. Hala. Dai tambis bay. Mangula ko be. Oh, ako si Bonhok. Bonhok. Agay! Hala, si G-Prox manibay? Lamia sa tambis dirian nila Arki oy. Hala, ila Arki manibay? Lamia gyud. Bonhok! Rox, nang magtambis. Di man mo ka Arki man na. Ay nagsaba dia oh. Daraw. Oh, dawata. Daraw ko, dawata oh. Yay, nahulog man. Ko na pa iso. Lami kay Rox. Lami kay no. Ayoko gitugan nila Arki ha. Depende, og napakiyatag sa kuha. Di ta kay sumbong. Sumuka po na ni Bonhok oy. Oh, daraw dulay sa niya ko lataka oh, dawata oh. Hala, lantaka ba? Bibi. Oh, daraw. Ano ba? Istingan ako ni bay. Yate, wa kay klaro. May pagwati kag ipahiram. Sorry good. Wala na tuyo oy. Ay, hala, nalagi pa na sa mong tambisan bay. At tunay na ako bay, basig na nangawat ba. Hoy, G-Prox, Bonhok, nagunsa mo diri sa akong tambisan. Hok, pabutihok. Okay Rox, kapit. Boom! Agay ha! Kusugan na oy. Sige, hok, pabuti panahon kay gipakuan ko sa iroan ato ni Agi. Okay. Boom! Agay! Ito ganda mo papa do. Unya na kayo gitugan na. Pahirmunti ka sa kong lataka. Sige. Kuha man lataka, gihilap na ni Bonhok. Lay mo din ang nataka, bawal makuha na bi, si Teko. Sige. Kuha na, amin na, okay. Amin na, Ay, ana na lang. Kamu duha, pagdulaan lang mo dito sa unahan niya. Pabuto mo, ani. Hala, marag dindot na abay. Ark, unsa man? Sige. Panguha lang nila, Rox. Di ta kay tugan sa mong papa. Magdula namin dito. Sige. Dara, okay sa may mo dalaan eh. Pero pagbanon magtambis oh. Ay, di na ko. Natagbaw na ko, ana. Uy, Ark, tara na. Buguyag yun na ako eh. Lumi na kaya kung kaon karon og tambis. Busog na kaya kong tiyan. Musa ka na po ko balik na eh. Papa!
Sama ba na makay ka? Gigo ang lantaka nga imong gihimo. Ay puti ka mayasa maron. Naman to dito dapat sa tambisan. Hala, sige ako doon. Diyara ka. Boom! Sugar ko. Sige pa, Ark. Sige pa. Isa pa. Sige, kusog kayo no. Kusugan. G-Prox, nanguha og tambis, giswaban ra og lantaka. Lamiya oy. Hala, patay. Nalagi pa pa ni Nardo bay padulong sa gipabutan og lantaka nila bunok ni Arki. Impas ko na sila karon makasabaan yun na. Basig natulog ang mangho ni Nardo nakamataw niya ni anhi iyang papa. Urbasin kay ako ang gikawat ang lantaka ni Nardo. Hoy! Hala? Nalagi si Uncle bay. Hala, basig na yung nakabata-bata. Sabo ba kita ho? Asin food no? Hala ka, Ark. Diribiya ka nagpabuto. Duha, mabuta. Hoy! Inyo man ang ikuha ang pabuto sa anak. Ako na pinagimo na. Ka-G-Prox manikol. Bitaw, Uncle. Yaman ang giperam sa mua. Ay, kamo maginagunit. Wala yung nagkuha. Kamo gyud. Tara, tara. Purok na mo. Palaway ka mo sa anak. Buguyag din ako oy. Damit si bunok og si Arki.